Mga higala, kumusta? Mahing gabi kanyang tanan kami nagpamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita matagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulun-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo ka natong andam sa kadiyang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay na nga gala, mag-ampo ta. Among mahigugmaon og dalangpanan nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa mga langit. Daghang salamat o Dios sa kalampusan sa kahigayunan din hangtod ni ining mga takna padayon pa nga masabod sa kanginan ang binhi sa kaluwasan. Manalangin ni kini nga programa o kining estasyon uban sa tanang mga nagapaminaw magpakamaayo ka alang kanila. Ginoong Dios, among hangyoon ikaw nga tagai o giya o tabang sa paghangop sa kamatuoran ang mga taong nagapaminaw karon. Gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay na nga gala sa nakasapa, welcome din sa ato nga programa. Okay, medyo nalangan ta kay 1 minute na lang nga magsugod na ang atong programa, maupay pagbalik sa brownout, murag katulo mag-brown out o unya mao nga nalangan ang atong pagsugod sa ato nga programa, pero salamat nga kamo diha nakapailo pa, nakahulat. So di na lang ta magdugay aron nga ato nga mahatagan ni og inom tap at kinini ang sa gihapon og atensyon ang mga atong dayhad nga mga listeners. Apan ni ay pipila nga akong basahon. Okay, ato ning basahon, sir. Bahin anang inyong gipangayo nga bisag usa lang ka teksto ikapakita nga si Kristo dili Dios, wa gid sila ipakita ni ana. Sa tinuoray lang dako man gid kaayo na nga kauwawon nga dili nila mapruibahan diha sa Biblia ang ilahang doktrina nga si Kristo dili Dios. Padayon mo diha kay bisan pag ilansang na sa ilang agtang ang Biblia, di gid sila motuo kay adto sila motuo sa ilang nga okay, di lang na ko nila huson og basa kay dili lang ang ilang kaspa anay mo'y manglagpot, kundi hasta pod ang ilahang mga buog ug kugmo niini. Grabe gid sila mo sila o basta kininang mga bahina mo'y hisgutan. Ang importante nga nakasabot mo sa kamatuoran. Well, patay basahon. Ang Biblia usahay tinubdan sa kaluwasan sa pagsabot, pero usahay pod tinubdan sa pagkayabag sa pangutok sa tao, kay bisag may mabasa dili magyud motuo. Salamat sir, si Vivian din. Okay, daghang salamat Vivian. Anya kagani ng udto na receive nako ang text, pero imong igagaw ang nag-text unya ikaw kuno mo'y nagsugo unya nag-request kag Bible. Yes, ipadala nako ang imong Bible, pero og mahimo ikaw gid mismo magbutang sa imong address kay ako ni nga ipa-LBC. So daghang kaayo salamat Sister Vivian. Okay, ni patay basahon. Sir, mo greet ko og happy wedding sa ako nga pinalangga nga manghud nga si Lito Birano Donglit. Happy wedding. Okay, na delayed na ni kay kaganina madain ning mga 10:30 ang ilang kasal, 10:30 AM unya karon 6:26 na sa PM. Pero okay lang. Congratulations unya happy wedding sa tanang gikasal karong adlaw og sa milabay nga mga adlaw. Last text nga akong basahon. Sir, mga tahaman di pangutana man ni. So, dili lang usa nato ni kandugon kay pangutana man ni. Unya tanan ni idili itong magtubag ani nga pangutana. Basig bisan pa sa
mga kaulangan ba isa basig na at dihay mga pinalangga nga mga viewers atong tan-awon kuno atong monitor kay aron tang maka irog ngadto sa unahan. Okay, salamat Brother John og may gabi kaniyong tanan mga kaigsunan og mga kaiglan mga suking tigpaminaw natong programa sa kanginan Jesus is our hope. Dini karong ginahimo nato nga live broadcast doon na tayo na-receive nga mga mensahe gikan sa nagkalain-lain nato nga mga viewers. Niya si Ma'am Mian A. Fuentes. Mayong gabi sa inyong tanan diha sa studio mga brothers, Brother John, Brother Libby, Brother Isaw ug uban pang naa og sa tanang naminaw ning programaha. God bless us all. Okay ma'am, thank you so much for being with us. May gabi ini po diha sa Norway. Niyasab si Rodelmar Onde. Good evening mga igsuon ko through blood of Jesus Christ. Niapod si Brother Jerry Nailon. God bless sa programa. Din ato sa pasalamatan Brother John, Brother Libby, ang walay undang pagsusi sa atong mga kabatan-unan dito asmaya sa pulong sa Ginoo. Although nga doon na tayo nurture nga 15 kabuk nga mga batan-on, doon na sad tayo 5 kabuk nga bag-o sab nga mga Bible students. Muna si Brother Jeff D. Shanko, si Brother Nino Gabriel Pilostratos, din si Brother Joshua Labrada og si Brother G.R. Miris, no? Muna sila na upat niya, nalimot ko sa pangalan og apelyido itong usa nato nga si Brother Juliford Assis. Muna sila Brother John, Brother Libby, ang ato sab nga nabisihan dito gawas sa kini ang ato ang mga gipang nurture nga bag-o lang mga nabautismo nato tong crusade. So sa pagkakaroon mo pa nitong nakita nga mga napuno nga mensahe din dinhiyasab sa tong pikas monitor ato sa nakita nakig-uban kanato si Brother Jimel Dikino Laloses, niapod si Brother Marlon A. Federicos, niapod si Sister Vinisa Vilches de los Santos, niapod si Brother Ariston Bueno, niapod si Sister Solar Ihorango, niapod si Sister Ginalyn Lumuntad, niapod si Brother John Magdadaro, niasab si Brother RJ Punay, niapod si Sir Gerardo Lubitanya watching from Australia. Daday, may gabi ini mo daday. Inya, kuman kang Mami Banji, ug sa inyong duha kang mga kabataan. Kumusta na Pastor Randy Suzon, si Ma'am Pretty May Simon, si Ma'am Geraldine Uslington, si Ma'am Ilse Long, ug ang may cousin si Nay Cheryl Olasiman. May gabi inyong tanan diha sa Australia. Nga okay ra mo diha. Niya sa mensahes Brother RJ Punay, mayong gabi kay John o Brother Libby o Brother Isaw. Nagtanaw mi diri sa Bulacau Miller Health Foods Department. Salamat, God bless. So mayong gabi sa tanan nga kini ang trabahante sa Miller Health Products, no? Labi na sa diyan sa Bulacau compound kay sila ni tigama og mga soya milk og kanang cinnamon. Na nga mauli gani ni siya nindot pod kay iya man dadon ang maupay pagkahimong cinnamon unya daw mauli ganya ka diri sa guho paybaw niya kudaan kay base og may lugar nga gamay maka-order kog cinnamon kay gimingaw na kog cinnamon da. Okay, sa pagpadayon sa itong programa ang panahon na ibalik daw ng Berjon. Okay Brother Libby, basig na kay basahon na. Okay, adto ta sa pangutana ato ning kuan. By the way, sa tanan gyud nga mga nanood karon dinha sa kuan, nanood karon diha sa kanana ang Bulacau, kanana ang sa kanang nagkuana sa ilang termino diha sa Healthy Food Department, no? May gabi ninyong tanan diha sa mga nanood. Wa naman ko kay baog kay sa manager diha kay hing retire naman si Ma'am Belen Traso. Okay, ato ning basahon. Sir, good evening kaninyo ni Sir, good evening kaninyo. Nganong inyo manghukman ang ISD, okay, Iglesia sa Diyos niya, ang ISD nga dili malangit. Gisultian ba mo sa Diyos nga di malangit ang Iglesia sa Diyos? Naghukom na mo ana sa inyo isig katao, sir, nga unta hukman man pud mo. Okay, daghang kaayong salamat brother sa imong gitext dire.
nya amo ning pasalamatan aron bapod nga maupin ang hunahuna sa mga kaigsuunan o mga kagalaan nato nga mga ISD, dili lang sa mga iglesia sa Dios kundi sa ato pod nga mga higala nga mga Jehovah's Witness. Akong balikan ra niha sa pagkuani, ako ning balikan para maklaro gini. Sir, good evening. Kaninyo nganong mo niya ang kuan dinhi magsugod ni nganong inyo manghukman ang iglesia sa Dios nga dili malangit. Gisultian ba mo sa Dios nga di malangit ang iglesia sa Dios? Naghukom na mo ni ana sa inyo isig katao, sir, nga unta hukman man pud mo. Okay, sakto mo na kay kitang tanan hukman man gyud ta. Pero ug moingon ka nga kami naghukom sa mga ISD o kun iglesia sa Dios nga dili malangit, wa gid mi maghukom ni ana. Ang Mateo 7:1 nag-ingon si Kristo mismo, judge not, ye be not judge. Dili ka maghukom aron dili ka pagahukman. Sa 2 nag-ingon, kay ang imong igahukom sa imong isig katao mausab na ang ihukom nimo. So that is a danger nga ato nang himuon ang paghukom sa atong isig katao. Pero brother, maghuna-una kalanggod unta ang unang-una imong suwion kung unsay baruganan og pagtuo niining iglesia sa Dios. Kining iglesia sa Dios sa uwahin ko nga pagsusi, 7 na ni sila ka nagabuak-buak magun ni ron. Dinhi bitaw sa kabintan, halos maabot ra man na og lud-an ang simbahan spikas pulos na iglesia sa Dios. Pero nagkabuak-buak ni sila na iglesia sa Dios diha si Manoy kuan biyudo maning tawanaan ni si Manoy Ricardo o Conarding Serrano niya hilig gaini siya nga makigdo debate. Unya pagka wa nagyoy mahimo maghimog mga isyu-isyu nga ang kuan pero mahagad nig debate na hadlok mo pud nga akong gidawat di na gyud pud mo sukol. Unya iyang pangbasa nga mga misquoted nga ang Seventh-day Adventist ngadto gyud kuno sa impierno. Kung mas maayna nga kanang timaha maoy imuhang barugan aron mapamatud-an na nang hagad ka magdebate, okay aton debatihon. Di naman po nadugay ning ingon na lang magampo gigos Ginoo nga maligsan ka sa mga dump truck des buko aron malata ka. Mana nga hantod ron pagkabasa sa akong cellphone unya nang kuan atong mga number wa na gid magpasipas ni Carding in town na Ricardo og text kay ako man gid siyang giingnan gastuan kita kag kwarta ning debateha kay grabe ka nga manulti. Unya di man ni sila moadto og langit. Ang Jehovah's Witness di pod moadto og langit. So kining mga bahina nganong ipahid man ninyo ni sa amoa nga naghukom sa iglesia sa Dios nga dili malangit nga mismo sa ilang doktrina ug pagtulunan dili magyud ni sila moadto og langit. So dili na ingon nga naghukumi. Ang amo diri pagpasabot ra magyud ni sa mga butang nga kuan kanana nga naabot diri. Unya ang nakalisod lang gud nato kay kung ang Biblia na gani mo'y ato nga susihon atong basahon nadayoy mo react unya og pangutan ni mog asam ginang usa ka teksto diha ipakita na wa gyud pulos lang gyud pangatarungan. Mana nga wa gyud ka matuoran og ako ana mauwaw ko usa lang gud ka tekstong gipangayo wa pa ikatag pero magpatuo pa nga lawom ug una. Okay, may tungod ni ini brother nganing gisgutan nga nganong inyo manghukman ang iglesia sa Dios nga dili maadto og langit aw dili malangit. Mao ni pangutana klaro kanyo nganong inyo manghukman ang mga iglesia sa Dios nga dili malangit. Ang tinuod paggasulti wa mi maghukom, ilahag gyud ni nga baruganan, ilahag gyud ni nga pagtuo nga dili sila moadto og langit.
ug angay ninyong mahibaluan nga wa man pud ipamugos na sa Ginoo kung ang tao di gid siya moadto. Unang-una kung atong basahon kining Juan 14 uno ngadto 3 naarabay pangutana ani kining Juan 14 uno ngadto 3 bag-o lang pila pa lang kaadlaw nga naabot ning pangutanaha natingala man ko nganong ingon ana ka bagok ug utok ning mga tawanaa kay kana kunong puloy-anan nga gihisgutan diha dili pagtuo kuno na sa mga kanang kuan pagtuo kuno na sa mga unsa ba to basta tuo atos pangutana nga dili man kuno na puloy-anan nga literal kay si Kristo man kuno na na ato man niya tong masusi tong pangutana kay bag-o pa man to ato tong tan-awon unya. So pamatii dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 1 ngadto sa 3 pamatiin ninyo niha nag-ingon si Kristo kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako sa balay sa akong amahan ana ay daghang puy-anan kalom na. Kung imong basahon sa English translation nagingon in my Father's house are many mansion. Unya rabak kuno matud pa atong pangutana nga wa ko magdahom ingon ani dinis la kabugok kay lagi alang na ko mas kwanto subay ma kwantanan kay kining gihisgutan dining puloy-anan may may puloy-anan kuno nga mansyon pagtuo kuno na sa usa to hindos o mga unsa to unya dili lang usa nato na pansinon ng bahina kini lang pangutana una nagingon dinhi sa balay sa akong amahan ana ay daghang puy-anan kun dili pa moingon ba unta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam ug luna alang kaninyo. Unya og imo gani ning i-divert og laing bersikulo labi na ang paggamit nimong bersikulo pudyot-pudyot punit-punit lang makakuan man sad ka mga makapangatarungan pug ka walay ka matuoran kay ang tinuod kung kanang teachinga kanang pagtudlo ag mabarugan pa na kung ipaagi gid na og public hearing public debate mga muti gid tanang pangamuti wa gi makabarog ni anak makapatunay nga kana mo itinuod ngano man kay lahi ang pagpasabot may tungod ana pero nag-ingon si Kristo sa balay sa akong amahan adunay daghang puloy-anan unya asa man di ay ni ang amahan. Mateo kapitulo 6 bersikulo 9 nag-ingon si Kristo pagampo kamo sa ingon niini nga paagi amahan namo nga naa sa langit. Hain ang amahan tuwa sa langit. Si Kristo nag-ingon siya sa balay sa akong amahan ana ay daghang puy-anan kun dili pa moingon ba unta ko kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam og luna alang kaninyo. Ug sa mahiadto na ako ug makaandam og luna alang kaninyo muanhi ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron nga kundiin gani ako atua usab kamo. Kini siya saad man ni Kristo sa mga taong nangalagad niya pero gidivert ni ako lang gitong klarohon rong gabi abot ng balay tong nag-text nga wa ko magdahom ingon ani sila kabagok ug utok ug mangutana gani mo higala ay lang pud na gamitan ninyo ba ang mga word nga medyo dili na maayo kay ang ato dining ipatigbabaw ang pagpasabot dili ta magpasipala dili ta mga kuan dinhi kundi ang ato pagpasabot lang sa kamatuoran. Well si Kristo na mismo nag-ingon nga kun makaadto na ako makandam og luna alang kaninyo muanhi ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo ngani uban kanako aron nga kung diin gani ako atua usab kamo. Si Kristo anang nagsaad nga iyang dad-on didto. Pero kung dunay mga taong dili mo adto, dili pud ang Ginoo mamugos. Pero wa gyud in taon may maghukom ni anang mga iglesia sa Dios nga kay iglesia mo kuno na sa Dios unda di mo pud mopuyo ni anang puloy-anan nga gitagana sa Dios. Niya dugang paniniw pamahayag ni Kristo. Pamahayag dinhi sa sitwasyon sa pag-anhi ni Kristo. Kung atong basahon Mateo 25:31 hanggang 34 ingon niini,
og inigabot na unya sa anak sa tao. Ang gigamit dining terminong anak sa tao, referido ni ngadto kang Kristo. Nagini og inigabot na unya sa anak sa tao, uban sa anak sa tao diha sa iyang himaya og sa tanang mga manulunda uban kaniya, siya mulingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Timan ina, sa pag-ani ni Kristo dili siya mag-inusara, uban gyud ang iyang mga manulunda sa langit ug magalingkod siya diha sa iyang mahimayaon nga trono. Karon kung atong basahon dinis 32, og sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran, og iyang pagalainon ang usa gikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Timan igyod nga kining karniro ug kanding usa lamang kini kaparabulo o kon pasumbingay nga nagpasabot kini sa mga taong matarong og dautan. Meaning sa pagbalik ni Kristo, duha lamang kapundok ang tao, matarong og dautan, karniro ug kanding. Nag-ingon sa 33, og ang mga karniro iyang pagapinigon diha siyang tuo, og ang mga kanding anha sa iyang wala. Timan ina ha? Unya niya nag-ingon dinhi, og unya ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo, umari kamo o mga dinaig sa akong amahan, panunda ninyo ang gingharian nga gitagana kanyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gingharian ang gihisgutan sa balay sa amahan, duna dito'y dagang puloy-anan. Ipapanunod nis Ginoo og balibaran ni sa tao, ang Ginoo dili masad mamugos may tungod ni ana. Nag-ingon siya, umari kamo mga dinaig sa akong amahan, panunda ninyo ang gingharian nga gitagana kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Asa man ni tuwa dito sa langit, pero sila magdili mo adto o alang-alang magpugson sila sa Ginoo. Nga kun imo ganing basahon ang pinadayag kapitulo 7 versikulo 9, nga dito sa langit usa ka dakong panon nga walay si bisan kinsa nga makaihap gikan sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan, sa katanang kanasuran, way bisan kinsa makaihap nga didto sila na nagbisti og mga maputi. Karon kung imong tan-awon pa ang gipamahayag ni Kristo sumala sa Mateo kapitulo 7 versikulo 21, ingos Kristo, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Sila mismo na, brother, ang nagdumili nga dili sila moadto og langit. Apan ang gisulti dinhi nga dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kun dili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Sigurado gayod nga kanang tawana malangit kung iyang gituman ang kabubuton sa amahan. Dugang pa sa Mateo kapitulo 5 versikulo 20, si Kristo niingon, og sultihan ko kamo nga gawas kon ang inyong pagkamatarong dili gani mulabaw sa mga parasiyo o mga eskriba, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Langit ang gitaghanas Ginoo, o dili mi naghukom ana, langit gid, pero sila di man gyud moadtog langit. Pero si Kristo na mismo na mahayag ni ana, gawas kon ang inyong pagkamatarong dili gani mulabaw sa mga parasiyog iskriba, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang 8:11 sa Mateo nagsulti, sultihan ko kamo, gawas kon kamo mga himo nga sama sa gagmayng mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Langit gyapon ang isgutan, pero ang ila ani mas yuta. Wa tay mahimo may tungod niya na, wa mi naghukom, igo lami nga nagpasabot niini sa kamatuoran kay mao man ni atong makita dinhi. Nga kun ato gani nga basahon pa ang dugang gisgutan sa Biblia sumala sa gisgutan sa Pilipos kapitulo 3 versikulo 20, apan kita mga mulupyo dito sa langit tungod ni ana atong gipaabot ang atong Ginoong Hesus Kristo. Nga naman siya'y mo anhi, siya'y mo kuha dadon ito. Mga mulupyo ta dito sa langit, mga pumuluyo ta dito sa langit. Ug di magina sila amo adto aw ilan na nga problema.
pinadayag 11:12 nag-ingon, unya nadungog nila usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila, saka kamo ngari, ug ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Ang mga matarong gidala og langit, ang mga kaaway na nagtan-aw, kay di man na sila moadto og langit makapaduda kung diin di unsa din sila. Mao ni ang mga kaaway sa mga taong dadon og langit. Well, higala nagtuo ko nga ang pulong sa Dios inyong nasabtan. Si Brother Isaw magatag og dugang pod nga pagpasabot. Brother Isaw. Okay, daghang salamat Brother John, ug ato sa pasalamatan ang atong higala nga nagpadangat sa maong pangutana. Mahitungod niini mong pangutana higala nga nganong maghukom man mi sa iglesia sa Dios nga dili malangit nga gisultian ba mi sa Dios. Sa tinud anay lang kung imo nga lantawon og i-review ang ilang doktrina sama sa gisulti ni Brother John. Mismo na sa ilang doktrina naghatag na og katin-awan nga sa ilaha nga pagtulunan di gid sila moadto og langit. So dili gid na nimo mapasingan dinhi sa amoa or maingon ta ba nga ma-address amoa ang paghukom nga kini ang iglesia sa Dios dili malangit. Kay nga naman mismo sa ilang kaugalingong doktrina nagtudlo na sila nga dili moadto og langit. Usa pasad kita dinhiyas kahanginan, dili ta mo ingon nga na nagpanghukom. Kung dili na nagpasabot lang tas mga gipanghisgutan o gipangtudlo dinhiya sa balaan nga kasulatan. Sana bitaw niini kung ato nga tan-awon ang Mateo kapitulo 7 bersikulo 21, si Kristo gid ang mismo namulong niini kung ato ning tan-aw nagingon, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kun dili kadto lamang na tuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. So kung imong lantawon og susiyon, dili kami dinhiya ang naghukom. Dili kami mo'y naghukom nga dili makaadto og langit ang tawo nga dili mutarong og pagpangalagad sa Ginoo, ang taong dili magmatinud-anon sa kabubuton sa Dios, kun dili daan na nga gipasidaan sa balaan nga kasulatan nga ang tawo nga dili magmasinulundon og magmatinumanon sa kabubuton sa Dios, ang tawo nga dili mosunod og unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan dili gyud malangit. So kung imong lantawon og susiyon, doon na naggihatag nga illustration ang balaan nga kasulatan bahin sa kaluwasan or bahin sa langit mga kaigsuonan og mga kaigalaan. Kumbaga ba, doon na landong. Pag-abot sa panahon sa pagbalik sa atong buhi nga Dios, sa adlaw siyang pagpanghukom mga kaigsunan, mura na lang ba o kining gisamari ang hitabo nga kanang mga panghitabo nga gipasidaan na dinhiya sa Biblia. So kung inang lantawon og susiyon, naa na mga kaigsunan og mga kaiglan ang gitawag nato og hukom. Asa man nato masaksiyan, dinhaarat pod sa gitudlo sa balaan nga kasulatan. Nun ka nga moing ka nga nganong inyo man nga pagahukman ang iglesia sa Dios nga dili malangit, gisultian na ba mo sa Dios? Kung ato nga lantawon og susiyon, lagi sa ilang doktrina daan na sila nga nagtudlo nga dili moadto og langit. Usa pasad sa gitudlo sa balaan nga kasulatan, kapag ang tao dili magmatinumanon og magmasinulundon sa kabubuton sa Dios kung unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan, siya dili malangit. So si kinsa ang nagtudlo, kinsa ang nagpasabot, kinsa ang nagsulti ang balaan nga kasulatan mga kaigsuonan og mga kaigalan, dili kita kundili ang balaan nga kasulatan. Kami dinhiyas kanginan igo raming magpasabot sa mga butang kung unsay gisulti o gitudlo sa balaan nga kasulatan. Hinaot nga inyo nga nakuha og nasabtan kining mga bahina mga kaigsuonan og mga kaiglan. Sa dili pa mohatag og dugang pagpasabot sa Brother Libby, ako sa ning basahon na puno nga mensahe niya sa Brother Jimmy Dequino Laloses. Good evening sa inyo diha mga buad og sa tanan na minaw og nagtan-aw. God bless. Niya po si Sister Analisa Lepon. Mayong gabi sa inyo kaya June, kaya Libby, kaya Isaw. Ang Dios magpanalangin kaninyo og sa tanang naminaw. Watching me diri sa Nailon. God bless. So mayong gabi sa tanan taga Nailon. Niya po si Sister Via Dilaw. Magandang gabi po sa lahat. Congrats pala sa lahat na nabautismuhan. God bless sa lahat kahit abong pagsubok sa inyo kahit anong pagsubok sa inyo, sana hindi kayo matitinag at tiwala lang sa Diyos. So salamat Sister Via.
So wala na may mga mensahe nga napuno ato nga ihatag ang panahon kang Brother Libby alang sa dugang pagpasabot sa pangutana. Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother Isaw. Salamat po sa gipadangat dinhi nga mensahe pangutana. Ngano man kuno nga amo manghukman ang Iglesia sa Dios. Pero daghan man ni nagdaa og ngalan Iglesia sa Dios. Pero ang gipasabot ana siguro niya kanang Iglesia sa Dios nga di mo adtog langit. Kanang kang Armstrong ba? O Seventh-day Church of God na sila. Okay, wa man mihigala naghukom nga di na sila paadto og langit. Sila gyud mismo ang mipili nga dili moadto og langit kay anhi ra gyud sila siyuta. Wa mi naghukom ana. Sila may ang ilang gipili di man moadto og langit. Pero kung imong basahon ang balang kasulatan, si Ginoos mismo tuaron sa langit. Nagunsa man siya dito. Ato ra guning basahon ani nga Bible sa Juan 14:2 og 3 atong tanawon kung unsay gisulti ni Ginoos sa wa pa siya mukayab ngadto sa langit. Ingon siya dinhi didto sa balay sa akong amahan adunay daghang lawak. Mangutana ta higala. Asa man ang balay sa amahan kay ingos Ginoos didto sa balay sa amahan daghang lawak. Siyempre to as langit. Kay magampo ta moingon man tang amahan namo nga anaa sa langit. Ang gisulti ni Kristo nagtudlo siya dito sa langit dinhi. Didto sa balay sa akong amahan adunay daghang lawak. Moadto ako didto aron pag-andam og lugar alang kaninyo. Gisaad ning Ginoos ang presente nga mga tao ni adto katong iyang mga sumusunod og kita sab karon apil ning sa ara kay sumusunod banta ang pasalig ang saad ni Ginoos. Ingon siya nga muuna ako didto or moadto ako dito og aron sa pag-andam og lugar alang kaninyo. Asa ang giandam nga lugar alang sa iyang makatawhan? Tua sa balay sa iyang amahan. Asa ang balay sa amahan? Tua sa langit. Nag-ingon ang 3, kung tua na ako dito og makaandam na og lugar alang kaninyo, mubalik ako aron kuhaon ko kamo, aron nga kun asa ako atoa usab kamo. So siya ginresulti niini si Ginoos. Iyon siya kung tuon ako dito o niya makaandam na gani ko og dapit alang kani o lugar alang kaninyo, mobalik ako. Klaro na ha, mobalik ako unsay tuyo aron kuhaon ko kamo. Klaro mo na mobalik si Ginoos dinhi aron kuhaon ta niya. Kinsay gisaara niya ani ang kadtong iyang mga katawhan. Gisaara niya nga mobalik siya dinhi aron iyang kuhaon dinis kalibutan og dalhon niya didto sa balay siyang amahan tungod kay tua didto ang puloy-anan nga iyang giandam alang kanato. Pasalig na niya natong tanan. Pero og dili ta gustong moadto dito, di sa tapugson sa Ginoo da dito. Og di gyud ta ganahan moadto, di man mamugos ang Ginoo. Muna nga atong mahigala nga Iglesia sa Dios nga ilang doktrina di matog langit. Alam mo kabalaka kay di man tapugson og da dito di ka ganahan. Pero pangutana ang kinsa ra makahimahabilin ning kalibutana. Atong tanaw na pinadayag 11 bersikulo 12. Duhara ka bahin ang tao unya sa adlaw sa katapusan ang madaag langit og ang mahabilin sa yuta. 11 bersikulo 12. Nag-ingon ning atong mabasa, unya nadungog nila
gikan sa langit. Kisa maning nila gisgutan dinhi ang kadtong mga katawhan ni Ginisos. Katong mga Kristiyanong matinud-anon nagsunod sa iyang kaubuton. Maunya madungog nila gikan sa langit ang usa ka makusog nga tingog nila. Saka kamungari o giagdao saka kamungari og ang ilang mga kaaway, kisam ni makaaway, mga daotan ni, mga taong di matog langit, gitawag nagkaaway, og ang ilang mga kaaway, nagtanaw kanila sa nagsaka sila nga sinapwang sa panganod paingon sa langit. Ang di matog langit tigala, anira siyota, gitawag sa Biblia kaaway. Kaaway ni sa kamatuuran. Kay ang kamaturan gisulti ang mga matarong dalhog langit. Ang mga kaaway, mga daotan mahigala, maglantaw lang sila samtang ang mga matarong gisapwang sa panganod paingon sa langit. Ilang makita ang mga matarong dalhog langit, mga higala. Pili lang taani. Kung ganahan tang maatog langit, o magsunod ta sa kabutos Ginoo. Pero og di taghana matog langit, gitawag sa Biblia kaaway. Kining gitawag og kaaway kaduha ra man yung kabahin ng tao nalakpitan ni Brother John kaganiha nga sa adlaw unya sa katapusan ang karniro pinigon sa tuo, ang kanding pinigon sa wala. Kining kanding higala mauni ang kadtong gitawag sa Biblia kaaway nga sa adlaw sa katapusan silutan sa Ginoo. Kay nanay giandam ang Ginoo nga silot alang kanila kalayo sa impierno. Apan alang sa nagsimbolo sa mga karniro, moingon ang Dios, panundan ninyo ang ginarian sa langit na gitagana alang kaninyo. So muna ang Biblia na nag-ingon mga higala. Wa mi maghukom ang gisulti sa Biblia nga ang mamatarong maatog langit pero di man sila ganahan moadto, aw di po sila pugson aniras kalibutan sila. Okay, wa naman tayo ako ibalik ang panahon ni Brother Saw. Okay, daghang salamat Brother Libby. Manghigala wala naman tayo igo nga panahon so dili pa hingpit tapuson tong programa ni atong closing song may man ang atong closing prayer. Mga higala, magampo kita, dalang tanan og makagagahom na mga Diyos, dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Tuguting nga mahatagan nimo Ginoong special kapag tagad ang tanang mga nagapaminaw karon, padasiga og palig-una sila sa ilang mga pagtuog pagpangalaga diha kanimo. Ang mga tao nga anaa pa Ginoo sa dalan nga dili uyon sa imong kabubuton, tawaga og kabiga sila nga makapangalaga diha kanimo. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong mga higalas kanginan, Brother Isaw dito, Brother Libby Clavis, uban sa ato nga mga bisita karon, Brother Jimo Canales o si Brother Noel Cochianco Junior. Kini ang inyong ubos nga higalag igsoon, Brother John dito, magaingon sa inyo maayong gabi og